usa ka magsusulat ang nag-ingon, "To be kind is good. To be kind without expecting something in return is better." Sa ato pa, ang pagpakita og kaayo, maayo. Apan ang pagpakita og kaayo, nga walay paghulat nga balusan, maoy mas labing maayo. Mga igsoon, diya sa atong Ebanghelyo karong adlawa, from the Gospel of St. Luke, chapter 17, verses 7 to 10. Si Kristo nagtudlo kanato ug usa ka mahinungdanong butang. Sa atong pagsunod kaniya, ilabi na diha sa pagpangalagad. Buhato nato kini sa walay pagpaabot nga gantihan o pasidunggan. Matud pa niya, "Kung makabuhat na kamustanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan." Nindot ni nga pahimangno nga no, tungod kay daghan ka nato mga igsoon, magbuhat ug maayo, mutabang sa isig katao, muserbisyo sa publiko, pero maghulat sab ug pasalamatan o kaha pasidunggan. Dili siya angayan. Matud pa, "If you are helping someone expecting something in return, you are doing business, not kindness." Kung magpabalos ta ang atong gibuhat, negosyo, dili tinuod nga kaayo. It is really true. The most generous people are those who give silently, those who serve secretly, without hope of praise or reward. Unsa man di ay problema kung ang tao maghulat og pasalamat og pasidungog. Dili ba di angay pasalamatan og pasidunggan ang tao nga magbuhat og maayo? Una, mga igsoon, kining maong kinaiya maghatag og peligro sa kamatinud-anon sa atong gibuhat. Tungod sa kagustuhan nga mapasidunggan, ang tao madasig sa pagbuhat ug maayo aron lamang daygon, dili sa sakto nga intensyon. Nindot manggod nang moalagad ta tungod ug alang sa kaayuhan sa uban. Kinilang ang atong katuyuan ug wala nay lain pang uban. Kung mutabang ta aron daygon, ang atong kaayuhan man mao'y atong gihunahuna, dili ang kaayuhan sa tao nga gitabangan. Ikaduha, ang maong kinaiya usab magdala og peligro sa pagpahambugay o pag-inilugay sa pasidungog. Daghan baya ang mga tao nga manggiaway tungod ani? Diba? Ato maning masinati, kung ang mga tao mag-ilog na gani sa pasidungog, magubot gayod. Mawala na hinoon ang kabililhon sa ilang gibuhat na serbisyo. Ug sa katapusan mga igsoon, ang maong kinaiya maoy hinungdan nga ang mga tao dili na magbuhat sa angay ug sa maayo kun walay magtan-aw nga mga tao. Sa pag-inusara, dili na sila magbuhat sa ilang obligasyon. Ang masakripisyo ani mao ang atong integridad. Integrity, according to one writer, is doing something right even when no one is watching. Mga igsoon, karaan na ni nga istorya, pero nagpabili ni sa akong kasing-kasing ay nindot kaayo bation. Sa kahigayon ni Ana, ang hari, wa manggod siya ay anak na manununod, nag
padala siya pahibalo sa tibuok niyang gingharian nga siya nangita na og sumusunod. Unya, nagpaabot siya nga naay mo apply. Sus, daghan kayo ang nagtinguha nga mo apply. Kadaghanan, kadtura po mga tao nga mga anak o mga dungganan, mga anak o adunahan. Pero dahil usa ka anak sa kabus nga pamilya, na batanong lalaki, gusto siyang mo-apply. Unya iyang maginikanan, buot unta nga mo-discourage niya, pero nabati man nila ang ilang anak interesado gayod. So ilang gisuportaan, ilang gitabangan, nangita silag kwarta nga magamit sa maong batanon, padulong adto sa palasyo. Pero giingnan siya sa iyang inahan, anak, sayo man yung ka nga ordinaryo rata nga pamilya, pero ang amo rag yung pagdasig nimo sa kanunay dad-a ang katarong. So may biyahe kining maong batan-on, niya dala niya ang igu-igo lang in town nga sa lapi aron lang siya makaabot didto o makabalik sa ilaha. Gisuluban siya og disente nga sinina sa iyang maginikanan aron sad siya mahimong angayan nga moabot og maatubang sa hari. Ug tuod man dito na siya sa ganghaan sa palasyo. Sus, padulong na siya musulod. Nalabyan man niya ang usa ka luoy kay nga beggar. Niya, nadungog niya nga nagpakiluoy niya, "My son, please have pity on me." Niingon tong beggar. Ang maong batan-on, nadilema siya kay gusto siyang muadto dito sa palasyo na tubangan sa hari. Unya, niya po ning makililimos nga nagsigig hangyo og tabang niya. Sus, gibati mangin siya og dakong kaluoy. Abi ninyo unsa iyang gibuhat, iyang gihubo ang iyang nindot nga sinina. Bahala na lang ni. Iyang gihatag sa makililimos. Unya, ang iyang kwarta nga baon nga igo ron tato nga makapabalik niya sa ilaha, iya pong gitunol nga to sa maong makililimos. Kumaniin eh, may padayon siya pagsulod sa palasyo. Pagsulod niya dito sa palace court, dako kayo ang iyang kahingangha, kay nagpaabot dito, naglingkod sa trono, ang maong beggar, nagsulob sa iyahang sinina. O mainiton kayo nga, midawat kaniya o miingon, "My son, welcome. This is now your throne." Mga igsuon, kining maong maayong balita para kanato, unta, magdasig nato sa pagsunod sa paningingnan ni Kristo. Siya mismo midawat sa iyang pagkasulugoon. Matud pa sa Ebanghelyo, ang anak sa tao, mianhi, dili aron alagaran, kundili aron mo alagad. Si Kristo nasayod na siya usa ka sulugoon. Apan bisan pa ni ana, wala siya malimot sa usa ka mahinungdanong butang. Sulugoon siya, pero siya anak sa Diyos, ang hari sa tanang mga hari. Si Pope Leo the Great nagaingon, "Our sharing in the body and blood of Christ has no other purpose than to transform us into that which we receive." Atong pag-ampo nga sa atong makanunayon nga pagdawat o pagkalawat ni Kristo sa Santos nga Misa, kita mahisama kaniya. So don't forget this. To be kind is good, but to be kind without expecting anything in return is better.